Layo pag maguling mo. Dali pang kwarta. Damon lang siguro na ko, Lihoy. Mahuling lang ko. Kaya dali naman ang kwarta sa uling. Kung try mag-vlog-vlog. Anga, Lihoy. Namang ko'y nagkumagod. Ako daw galino ning maguling. Kalawaw. Laraw, muling mo nun. Aghan kayo. Namang ako bangag. Anga, oy. Akong basahan, be. Layo pag maguling mo. Dali pang kwarta. Kaysa vlog ninyo na nonsense. Anga, oy. Murag ko siguro yung kwarta ni maguling. Sugdan na ako na nabiyaran sa social media, uy. No! No! Sugdan na ako pala. Kapon din niyo. Gamin gapon di ka makakwartaan ni. Anga, uy. Anga, uy. Uy, si pare. Isa mo na siya dara. Nanguling naman ni. Undang naman siguro ni sa vlog-vlog, oh. Uy, ang pare. What the? Ako matumbi at ng videohan. Naman ko silipon, oh. Akong videohan si pare. Videohan. Pre! Palibat-libat naman, oh. Wala naman si Dungkoy. Habang nandiyo si pare. Wala naman Dungkoy. Uy, pre! Pre! Asti malit karoon nito si panawag. Uy, pag-video. Aling lagi ka, pre. Hindi lang bilagoy. Pinamang tibaser. Dahil nagkwanta ng uling. Angahoy. Ayaw pag-video, pre. Masikat na po daan na ba? Angahoy. Nga, pre. Undang nga dito niya. Pre, uy. May pagtabangan ko niyo magpanguli. Padala ng base, pre. Natular, anak, pre. Ayaw, pre. Makakwarta lagi tani kadugayan, pre. Ako buti, pre, magbuwag nita. What? You can do it! Dili, pre. Nalang di ko pala, pre. Andang nalagi ko. Gaya nagulo, ha? Namang kundang ako. Undangan mo, pre. Ay, ayaw, pre. Undangan mo, pre. Ramon na, juga. Ikaw lang isa. Wala ko, pre. Ay, siya tadigno. Sa mga basir dira. Ukira, ngayon po mi ba? Salamat din sa pagtanaw. Dili dali manguling. Asa manguling mo man yung mabay? Itong uling. Anga, wey.